Curfew sa mga minor de edad ipatuman na sa Sugbo. Presyo sa mga utan ug buwak sa Sugbo nagkamahal. Pamilya sa bata nga naligsan, dili mo pasaka og kaso sa nakaligis. CHR way pagsupak sa paghatag og reward sa mga pulis nga makapatay og kriminal. May nga pong sugbog Kabisayan, Mayor-elect Tammy Osmeña mibahad sa pagpasaka og contempt sa court batok sa warden sa Regional Penitentiary sa Abuyog, Leyte kun dili pagawson dayon si Dumpit. Gihuwat na lang sa warden ang order gikan sa Bureau of Corrections sa kauluhan aron ilang temporaryo nga buhian si Dumpit. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Wala gihapoy kasiguruan si Mayor-elect Tomas Osmeña kung kanus a makagawas ang kumbiktado nga kanhi pulis nga si SP1 Adonis Dumpit human kini nakapiyansa. Si Dumpit makagawas na unta sa prisuhan sa Abuyog, Leyte human mimando ang korte sa iyang temporaryo nga kagawasan. Si Dumpit nga nakumbikto sa salang pagpatay gitugutan nga makapiyansa sa Court of Appeals di niya gisangat ang pag-apilar sa iyang pagkakumbikto. Si Osmeña mao inihatag og 250,000 pesos nga piyansa. Nagpaabot si Osmeña kanus a pagawason si Dumpit ug magpadala siya og suwat sa wardin ngayang pasakaan og contempt of court tungod sa wala pagtuman sa gimando sa korte. I'm sending a letter to the warden and I'm telling him very plainly that I'm prepared to file a case of contempt for disobeying the judge. I said, no, we just need to get approval from Manila. That's not my problem. Nibahad siya nga kung dili makagawas karong simanaha si Dumpit, iya gyud idayon ang pagpasaka og kaso sa warden. Gani iyang gihatagan og tagal nga makagawas si Dumpit kutob karong Sabado. 1 week. From now? Yeah. Sa imong pagtanaw, Mayor, gituyo nga malangan? Gituyo nga na malangan ang kuan? pag-release. Na silang taas kayong storya. Because this is part of a national separate na penitentiary system. The order must come from the Bureau of I don't know what, etc., etc. I said, you just, basta, when the time comes, I will file a case and you explain that to the judge, not to me. Sa miaging simana pa nakapiyansa si Dumpit apan ang warden sa Abuyog, Leyte. Ni pasabot nga gikinahanglan pa nilang huwaton ang order gikan sa Bureau of Correction sa kauluhan. Iyang gitambagan si Osmeña sa pag-follow up ni ini sa maong buhatan kaysa magpaabot nga mapadala ang order ngadto kanila nga matud niya malangay pa. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Napulo ka mga batang libod suroy gipanghipo sa kapulisan og temporaryong gipahiluna sa Mabolo Police Station. Si Edwin Cañete sa report. Pinagi sa pagpanguna ni Police Chief Inspector Wildy Martio, napulo ka batang libod suroy ang ipanghipos nila kaganiya dito sa kadalanan sa Mabolo uban sa mga opisyalis sa barangay. Gisiradan ang tetayan diya sa Mabolo gamit ang barbed wire aron dili na sila makasulod sa ilalom nga bahin nga mao'y nagsilbi nilang puy-anan og suyupanan og rugby. Sityo na mahayag nga ang mga BLS mudagsa og bayo diha sa karsada say gayon nga manggawas na ang tanan nga mga empleyado diha sa SM City aron sa pagpanglabni. Identified diri dapit sa Mabolo Creek or Bridge na diri magtapok ang mga bata, no? Mga libod suroy ng mga bata. O dili lang magtapok sila, ari sila mag-rugby, ari sila kung unsa lay buhaton diri. Ang uban, ang worst pa na ay mga bata na age of 10 years old mag-sex. Gikalipay usab ni Mabulo Barangay Kapitan Ray Ompog ang gibuhat ni Tio gumikan kay anaa na siya katambayayong nini. Nasuta nga dugay nang nahimo nga problema sa mga barangay ang mga batang libod suroy tungod sa kapadlongon nini. Mauto ako siyang gingnan ug mas buntag lamang pagdakog tao, pagdasa kag tao ato i-coordinate ang Mabolo Police Station ug ang barangay. Mao na imong giaksyonan karon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Kapulisan sa Mandaue City nakakumpiska og daghang motorsiklo, lakip na ang kapin gatos ka mga muffler atol sa checkpoint kagabi. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte.
Muabot sa 35 ka motorsiklo ug kapin sa 130 ka muffler ang nasakmit sa joint operation sa Mandawi City Police Office ug Highway Patrol Group 7. Si Superintendent Jovito Canlapan, Deputy City Director for Operations sa MCPO nagkanayon nga nagpahigayon sila og checkpoint pinaagi sa Upland Sita program sa PNP. Ang checkpoint gipahigayon nila sa Barangay Tawason, Kasili ug Kanduman. Kasagaran sa mga motor gigamit og habal-habal, diin ang driver ni ini pakyas pagpakita kanila og dokumento nga nagpamatuod nga ilaha ang motorsiklong gimaniho. Dunasay mga pribadong tawo nga nalakip sa giimbarguhan og motorsiklo. Matud ni Canlapan, ang tanang muffler nga ilang nasakmit gikan ni sa mga motorsiklo nga gimodified ug ila kining gipatangtang sa nagmaniho ni ini. Hinungdan ni abot og kapin usa ka gatos. Ang ubanan ni is mga habal-habal driver so itong mga motorista na wala register ang ilang mga motor, way registro, uban way lisensya. So kaning muffler sir, di na to ni nakuha. Kasi violation man ni siya sa ordinance so kanang atong 4136 kanang walahod na to sa motor. So sa mga vehicles. Matod ni Canlapan, ila kining i-cross-matching sa record sa ilang buhatan. Kung wala ba'y kinawat nga motorsiklong ilang na impound. Kung do naman, makig-alayon sila sa Land Transportation Office. Kaya lang natin sa LTO o sa Highway Patrol Group para maibawa na karnap. Ay na recover na itong karnap motorcycle, maibawa sa tag-iya. Kaya ato rin profiling yung mga nagdala ni kanang mga motor. Kaya ato na ng profiling sila. Panlista naman ng mga pangalan o mga whereabouts ato. So kaning mga muffler sir, kung sa ito himunan? Upang tanawan kung sa maano na ito ng mga muffler. Babalak na nga itong city director na ano rin siya, paagyan og pison para di na ni magamit. Alas 9 kagabi, niabot na lang 28 ka motor gikan sa 36 human ang 8 katag-iya ni ini. Niadto sa MCPO ug nagdalag papeles sa ilang motor. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Ginikanan sa naligsan nga bata dili na mukiha sa driver nga nakaligis sa ilang anak. Ang driver misaad nga maoy muabaga sa galastuan sa pagpahiluna sa patay nga lawas. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Karong adlaw gikatakda nga mopirma ang ginikanan sa bata sa affidavit of desistance nga magpadayag nga dili sila interesado sa pagkiha sa nakaligis sa ilang anak. Ayaw lang ko nung pwede rin kung gastuan na ko ba? Lubo. Basta mahipos lang ko. Si Melquiades Obtina Jr. nga taga-sugod, mao ang driver sa Isuzu Altiera nga nakaligis sa usa ka tuig nga bata nga si John Mark Hinoo. Wala siya makabantay nga dunay milabang nga bata bisan sa hinay niya nga pagpadagan diha sa interior nga dalan sa nasunugan nga lugar sa Barangay Luriga. Nasayran ni Obtina nga nag-inom ang inahan daplin sa karsada. Nagtuo siya nga gigukod sa inahan ang bata ug suway ni ini gigunitan. Apan natukmod na hinuon, hinungdan napasok ang bata sa ilawom sa sakyanan. Ang disposition ron sa ginikanan, gusto niya siya nga mahuman na ang kaso. Willing na siya mo pirma o desistance or affidavit of desistance para mahuman na ang kaso. No? Besides, doon nato'y kasabutan sila ganina sa tagiya sa sakyanan nga kabahin sa pagpahiluna sa minatay nga ipaagi lang ang tao kanang disinting lubong ba humanog unsa to'y mga baliranan sa hospital or sa mga umabot ng mga adlaw samtang na yung mga pangadji ma-shoulder sa tagiya sa sakyanan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Lain pang upat ka mga kaso ang gipasaka alang sa number 1 most wanted sa tunga-tungang Kabisayan nga si Michael Florida. Apil sa upat ka bagong warrant ang kasong robbery, frustrated murder ug duha ka kasong murder nga gikan pa sa Pagadian City. Apan ang maong kaso pulos gimakak sa dinakpan. Si Florida gidakop sa Lanao del Norte tungod sa kasong pagpanulis pinaagi sa warrant of arrest. Si Michael Florida nasa pending warrant of arrest also sa Pagadian City, which is under siya ng Police Regional Office 9.
50,000 pesos nga reward money na dawat na sa anti-drug operatives gikan ni Tomas Osmeña human nila mapusilipatay ang usa ka drug personality sa Barangay Sudlundos. Si Ray Pasaporte sa report. Gitunol kagahapon sa hapon ni Mayor-elect Tomas Osmeña ang 50,000 pesos ngadto sa unit nga nakapusil patay sa level 2 drug poser. Sa miaging simana, Teodoro Cabriana sa Barangay Sudlundos, ang pangu mismo sa City Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group kun kaidsot, Senior Inspector Yunil Avergonzado, mo'y nidawat sa reward money uban sa mga sakop ni ini. Alang ni Osmeña, dako og impact ang paghatag niya og reward sa pagtuo nga sa ingon ni ining paagi mahadlok ang mga kriminal. Pagkakaroon wa sab siya gikuptan nga listahan sa pangan sa mga daggong drug personality sa dakbayan. Samtang duna na siya listahan sa mga police protector. Apan ang hitabo magsilbi unta nga warning sa mga drug personality. Sa dakbayan lakip na niini kadtong mga pulis nga nalambigit o protector niini. There are policemen who are part of the system. And so this warning goes not only to the drug lords, but also to the policemen who are involved. Andam usab siyang morekomendar sa mga pulis nga makapatay og drug lord. Iyang isugyot ang subling pagbansay-bansay sa kapulisan aron tudluan nga mahanas sila maghupot og paggamit sa ilang armas nga dili na gyud sipyaton o buhion ang ilang mapusilan nga drug poser o kriminal. Teaching them how not to miss, next time don't miss, We're not teaching them how to shoot them in the legs or shoot them in their balls or whatever. Teach them, shoot them between their eyes. Aside from the reward, the legal services which he offered, it is a big moral booster to each policeman. Then, ang ikaduha na kong concern, sir, is to our job, continue lang, sir, to sa among sinumpang tungkulin, which is to serve and protect. Human sa iyang kadaugan ni adtong eleksyon ni deklarar dayon og gubat si Osmeña batok sa mga kriminal, pinaagi sa paghatag og reward money sa mga pulis nga makapatay. Matud niya nga kinahanglan seryosohon kini iyang pagdeklarar og gubat sanglit iyang obligasyon ang mapanalipdan ang seguridad sa katawhan batok sa mga drug poser ug kriminal. As far as I'm concerned, my obligation is to the people of Cebu. They're not entitled to anything. If they're going to declare war with the city, we will make them the casualty. Nga naman kita, sila. I'm a very different kind of person. Kita mga Pilipino, we're very forgiving. We like to be martyrs. What's the last line? What's the last line in the national anthem? Ang mamatay dahil sa'yo. How many times have you sang that in your life? Cannot count. Every day in grade school, every day high school, you sing that. No, I don't believe in that. Si Avergonzado siyang bahin miingon nga ang reward money nga ilang nadawat ipamalit nila og posas ug bala samtang mamalit usab sila og high definition nga flashlights aron maggamit nila sa operasyon panahon sa kagabihon. Ang laing katunga idonate nila sa simbahan sa San Vicente Ferrer sa lungsod sa San Fernando nga nasunog niadtong miaging buwan. It is the consensus of my men. Kaya nga lang. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Provincial Disaster Office nangayog inventaryo sa mga kahimanan gikan sa mga lokal nga kagamhanan nga magamit panahon sa katalagman. But nila masaran kung unsa pay gikinahanglan agi og pagpangandam sa pagsulod sa tiguan. Kinigiaksyon na ni Jinky Rusit. Kita mag-TOT. Agig pagpangandam sa La Nina, magsugod na sab ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa ilang inventory sa mga kahimanan nga ilang gamiton panahon sa ting-uwan. Matag Local Disaster Office sa kalungsuran ug syudad, giawhag sa pagsumiter sa ilang kaugalingon nga inventory aron makita na daan sa PDRRMO kung unsa pa ang mga gikinahanglan nila. Sa hinapos sa buwan, gikabalakan nga musud na ang sunod-sunod nga mga pag-uwan nga maghatod unya og mga pagbaha ug pagdahili sa yuta.
Ato naman ang gipanglantawan nga dili ra sa for this year dili ra ang El Nino atong gahinan og budget. Mugahin sa ta sa uban nga mga calamity nga moabot like La Nina o kanang bagyo nga moabot this year. Matud ni Regner, doon na pa'y igong pondo ang Kapitolyo nga magamit sa pagsud sa La Nina. Gigahinan na nila kini og kwarta sa pagsud sa tuig aron katagan og tukmang hinabang ang mga maapektuhan sa kusog nga mga pag-uwan. Kalungsuran and then karon ang Cebu ato man ang gibahin into 3 clusters, no? And then kanang sa southern, central ug sa northern ato nang gitan-aw na kung unsay mga equipment or mga resources nga naa nila. Gawiin ato sa na silang magamit ngadto sa uban nga mga lungsod nga wa in town. Kagahapong adlaw ang deadline nga gitagana sa Kapitolyo alang sa tanang department heads nga makasumiter sa ilang mga revised action plan. Apan pipila pa lang kanila ang nakahatag niini sa ilang buhatan. Gikinahanglan kini nila aron dunay maduso nga report ngadto sa Office of the Governor. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Sa mga balita sa gawas sa nasod, dulaan 150 ang namatay sa 7 kadungan nga pagpamomba sa mga giangkon sa Islamic State didto sa northwestern Syria. Gitarget sa mga pagpamomba ang mga bus stations, hospital ug uban pang civilian sites sa mga syudad sa Tartus ug Jable. Ang mga syudad baluarte ni Syrian President Bashar al-Assad ug wala mapiktoy sa civil war nga nitabo sa maong nasod. Adunay naval base ang Russia sa Tartus ug air base sa Jable. Matod sa Syrian Observatory for Human Rights, 100 ka tawo ang namatay sa Jable ug lain pang 48 ang namatay sa Tartus, lakip sa mga bata. Matod sa Islamic State, ang pagpamomba panimalus sa gihimo nga Russian airstrikes batod sa mga nag-jihad. 5 ka suicide attacks ang gihimo dungan sa pagbuto sa 2 ka car bombs. Ang usa sa suicide bomber mipabuto sa bomba sulod sa emergency room sa usa ka hospital. Diin gidala ang daghang mga biktima sa pagpamomba. Ang Russia mipadayag nga gikinahanglan nga ipadayon ang napakyas nga peace talks tali sa mga rebelde. Gawas sa mga nagkalaylain nga pundok sa mga rebelde batok sa kagamhanan ni President al-Assad, nagkigbatok usab ang Syrian government sa Islamic State. Ang uban nga mga pundok sa mga rebelde suportado sa mga gobyerno nga kaalyado sa US nga nagkigbatok usab sa Islamic State. Kapin na sa 270,000 ang namatay sa civil war ug milyon ang namakwit sa laing mga lugar sa Europe. Mga puwersa sa Iraqi government nakigbatok sa mga sakop sa Islamic State kagahapon duol sa Fallujah nga naabot sa Central District sa maong syudad. Kinighimo sa gobyerno human sa nagkaligon ang mga sakop sa Islamic State sa maong lugar nga duol na sa Baghdad nga capital sa Iraq. Sukad sa niaging tuig gipalibutan ang syudad sa mga Iraqi forces samtang nakigbatok sila sa mga teritoryo sa Islamic State sa north ug western Iraq. Unang giatake sa government forces ang Al-Hayaki nga nahimutang sa southern border sa Fallujah. Gitarget sa mga airstrikes ug mortar shelling ang tunga-tunga nga bahin sa syudad sa tinguha nga mahuyang ang mga puwersa sa ISIS aron makasulod ang mga sundalo. 7 ka sibilyan ug 2 ka militante ang namatay. Samtang gidala sa Fallujah Medical Center ang 21 ka sibilyan ug laing 2 ka militante nga samaran. Ang Fallujah mao ang baluarte sa Sunni Muslim jihadist ug mga unang syudad nga naangkon sa Islamic State niadtong tuig 2014. 17 ka mga estudyanteng mga babae nangamatay sa sunog sa usa ka school dormitory sa northern Thailand. Ang mga biktima nga nag-edad pagikan sa 5 ngadto sa 13 anyos nangatulog ug wala nakagawas dihang nahitabo ang sunog. Ang dormitory nga nahimutang sa Chiang Ria adunay 38 ka estudyante. 2 ang wala pa igkita samtang 5 nga naangol ang anaa sa delikado nga kahimtang. Giimbestigahan pa sa kapulisan ang hinungdan sa sunog. Gibana-bana nga magpadayon ang pagkamahal sa presyo sa mga utanon bisan ug hapit na mosulod ang ting-uwan. Nang nihit gihapon ang supply human na apektuhan ang kinabag-an sa mga mag-uuma sa kanihit sa uwan tungod sa El Nino. Kini gi-aksyonan ni Ryan Sorote. Karon, grabe kayo.
Nakatag na og ayuda ang Cebu City Hall sa mga mag-uuma nga apektado sa huwaw. Apan nangandam na sabkaron ang City Agriculture Office sa pagsud sa tinguwan. Gipangandaman nila mga pagdahili sa yuta ug pagbaha nga makadaot sa mga pananom nga gisaligan sa mga mag-uuma. Gibanabana nga moresulta kini sa pagpadayon nga pagmahal sa mga utanon lakip na sa mga buwak tungod sa kanihit sa supply. Yeah, I think 2 months na the most nga pa na to because ang atong mga vegetables, ang atong mga leafy, and mga cash crop na to would take about 2 months to produce. So 2 months pa kita maka-experience nga taas-taas ang atong presyo. Mas mahal pag yun sunod buwan ang mga buwak tungod kay daghang magpakasal sa buwan sa Hunyo. Gipanglantawan sa City Agriculture nga magpadayon ang pagmahal sa mga utanon ug mga buwak sa sunod nga 2 ka buwan. Gilauman nga makatabang sa mga mag-uuma sa pagsulod na sa La Nina ang hatag nga mga vegetable seeds sama sa mais ug luya, mga fertilizer ug hose. Nakig-coordinate na ang City Agriculture sa mga grupo sa mga mag-uuma sa mga bukirang barangay aron makapangandam sa La Nina. Dunay mga crop insurance ang sagad sa mga mag-uuma sa bukid sa Dakbayan sa Sugbo. So muna ato man lang gi-enroll po sila mga uuma nato. So in case nga naapoy another set of calamity kanang gitanong to sa La Nina, perhaps again madugangan po nato ang atong mga uuma po na. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga pulis nga makapatay sa operation mag-atubang gihapon og investigasyon sa Commission on Human Rights kun masayran nga wala kini musubay sa rule of engagement sa ilang mga operations. Dili sila supak sa paghatag og reward sa mga pulis nga makapatay apan mipahimangno nga dili kini angay nga abusaran. Kini gi-aksyonan ni Jinky Receipt. Why nakitang sayop ang buhatan sa Commission on Human Rights sa paghatag ni Mayor-elect Tomas Osmeña og reward money sa mga pulis nga makapusil patay og mga kriminal. Nasabtan sa CHR nga buot lang pahalipayan ni Osmeña ang mga pulis nga mibuhat sa ilang trabaho labi pa kay gamay ra ang ilang binuwan nga sweldo. Apan giklaro sa CHR nga buhaton lamang kini sa mga pulis kung kinahanglanon sa panahon sama kung nahimutang na sa risgo ang ilang kinabuhi. Gikinahanglan gihapon nga mopatigbabaw ang rule of law ug ang pagsunod sa standard operating procedure sa pagpahigayon nila og mga operasyon. So ato ding makita nga mo reward siya basta you follow the rules, you shoot the criminal, probably kill the criminal in the line of duty following the rules of engagement. Kay kung ang atong rules of engagement nag-ingon man po na you're not supposed to kill the criminal kung surrender na siya. Giingon nga masabtan pa sa komisyon ang pagpatay sa pulis sa mga sitwasyon nga bayolente na ang kriminal. Apan ilang giklaro nga dili kini mahimong abusaran sa mga otoridad tungod kay di nila itugot nga himuon na kining pangwarta sa ubang pulis. Well, kung abot sa point nga the reward will be the moving reason nga nung gusto na lang mo patay, kanya i-shortcut, I chose to believe na dili po mo tolerate si Mayor Tamana. Awhag karon sa komisyon ngadto sa mga operatiba nga sundon lang ang rules of engagement aron di magatubang og investigasyon sa ilang buhatan. You just do your job, observe the rules of engagement, and nothing actually will run after you. No one will run after you. Ang magka-problema lagi ng kamong mga kapulisan if you will do the shortcut. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Receipt, News 5. Gipaluyuhan sa mga urban poor organizations ang palisiya sa bag-ong namunuan sa syudad sa pagdili sa mga demolisyon sa mga nagpuyo sa mga yuta sa gobyerno. Kinigaksyonan ni Ryan Sorote. Unom ka mga urban poor groups ang personal nga mipaabot sa ilang pagsuporta sa palisiya ni Cebu City Acting Mayor Margot Osmeña pagpahunong sa demolisyon sa mga balay nga gitukod sa mga luna sa syudad. Usa sa mga nalipay sa memorandum ang sanlakas nga mo'y nagtabang sa mga vendors o illegal settlers nga gihulga nga ipademolish sa City Hall. Gisaway usab sa sanlakas ang administrasyon ni outgoing Cebu City Mayor Michael Rama nga matud pa nagpabaya sa mga urban poor. Instead of affirming the moratorium ordinance unanimously approved by the City Council, the former Mayor Michael Rama vetoed not only once but twice and even condoned the unstoppable enforcement of eviction notices left and right by his department tasked to implement the unlawful order.
Lakip sa nakauyon ni ini ang grupo sa mga Muslim vendors, Urban Pool Alliance, Akbayan, Abaka Group sa Barangay Apas ug Freedom from Debt Coalition. Ilang nakita ang pagpabaya ni Rama sa Urban Poor dihang givito ni ini ang resolusyon ni Consel Alvin Dizon nga magpatuman sa usa ka tuig nga moratorium batok sa mga demolisyon. Ubos sa administrasyon ni Rama na demolish ang mga balay ni adtong mga nagpuyo sa danger zone sa Mahiga Creek, mga nagtukod sa mga panimay sa tunga-tunga sa Dan, lakip na sa mga nagpuyo sa Doña Petang Cemetery nga himuon nga usa ka park. Murag shortcut siya ba? No? Kay wa man to ma-provide good na veto man to twice, no? But now that we have friendly political leadership. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Curfew alang sa mga menor de edad sa lalawigan sa Sugbo ipatuman sugod karong Hunyo 30. Ang mga batanon nga nag-edad og 18 anyos paubos dili na mahimo nga magsuroy-suroy inigabot sa alas 10 sa kagabion. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Atul sa regular session kagahapon sa Sangguniang Panlalawigan, nagkauyon ang mga provincial board members nga suportahan ang pagpatuman sa curfew sa mga menor de edad nga iimplementar na karong Hunyo 30 sa tibok lalawigan sa Sugbo. Si First District Board Member Yayoy Alcoseba usa lang sa miuyon nga kutob lang alas 10 sa gabii mahimong maglatagaw sa kadalanan ang mga batanon nga nag-edad 18 paubos. Ang ordinansa mahimo na unyang usa ka nasudnong balaod si gayon nga mulingkod na si incoming President Rodrigo Duterte. Nabala kahinuon si Alcoseba sa posibleng implementasyon ni ini. Dili pa tayo lisod kung hibuo, no? Kay additional ko anyo na sa pulis sa atong mga PNP kundi guys barangay tanods kay normal mo implement na whatever, no? Susama sa technical working group sa legislative body, dako sabang pagtuo sa Provincial Women's Commission nga dako og papel ang mga ginikanan aron hingpit kini nga mapatuman. Alang nila, usa kini kapaagi sa pagdisiplina sa mga batanon aron likayan ang pag-inom sa mga kadalanan, labi na ang posibilidad nga malambigit o mabiktima sila sa mga illegal nga kalihukan. We welcome this development kay nindot manggod na nga ang atong mga bata makamatnon sa sila o makahibaw sila katon bitaw sila nga kinahanglan sila nga muuli sa may magbaton og disiplina muuli sa sakto nga oras because di naman ta makakumpiyansa karon panahon na like Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. 40% lang gikan sa kinatibuk-ang ihap sa mga government-issued vehicles sa Cebu City Hall ang nadawat sa General Services Office alang sa inventory nunot sa deadline karong adlaw. Kinigaksyonan ni Ryan Sorote. They do these things without Karong adlaw, mapuos ang 5 kaadlaw nga gitag-ana ni Cebu City Acting Mayor Margot Osmeña nga mauli ang tanang mga government-issued vehicles sa dakbayan sa Sugbo. Apan sa pagkutlo ining balita, 31 ra sa 80 ka mga barangay ang nakauli na sa ilang mga government vehicles. Nauli na sab sa 21 ka mga department heads ang gi-issue nga sakinan kanila. Kabahin kini sa kapin 500 ka mga sakinan ug mga motor nga gipanag-iya sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Suma total, moabot sa 238 na ka mga sakinan ug 85 ka mga motor ang nauli sa Department of Public Service aron kini ma-account sa syudad. Sagad sa mga natagaan og mga sakinan ang mga kalyado nga mga opisyal sa Team Rama. Matod ni Acting Mayor Osmeña, grabe ang pamulitika ni outgoing Cebu City Mayor Michael Rama sa paghatag ini og mga sakinan. That's why, you know, some of the barangay captains who are with BOPK never got vehicles. So they have nothing to return. Nasayran nga 12 sa mga kapitan nga sakop sa BOPK sa North District ug laing 3 sa South District ang wa matagay og mga sakinan niadtong 2012. Pipila sa wa matagay ang mga kapitan sa Barangay Guadalupe, Kinasang-an ug Labangon nga mga inila nga supporter sa BOPK. Matod sa GSO, natag sa mga konsehal nga sakop sa Team Rama ang mga sakinan sa barangay. Ang legal team ni Osmeña ang iaagdon sa pagpasaka unya nilag kaso batok sa wa miuli sa sakinan sa syudad. I don't know.
if you don't return something that does not belong to you, what is it called? I have to check with the lawyers. Plano sab ni ABC President Philip Zafra nga magpadaog suwat ni Osmeña pagsupak ini nga iuli ang giisyu nila nga sakyanan. Hagit ni Osmeña nga matubang nila si Zafra aron mahusay ang problema. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Usa ka film showing gipahigayon alang sa pagdani sa katawhan sa paggamit sa renewable energy. Kini gi-action ni Kylie Estoya. Gisaulog karon ang 10th anniversary sa usa ka award-winning film na An Inconvenient Truth sa direktor nga si Davis Guggenheim. Ang film viewing event sa Maong Salida gipahigayon kaganiha sa University of San Jose Recolectos. Ang film kabahin sa istorya kanhi US Vice President ni Al Gore nga environmentalist nga adunay misyon sa pagsabwag kasayuran sa gituohang climate change. Ang kalihukan gipaluyuhan sa Climate Reality Project uban sa pag-abag sa Senate Committee on Climate Change. Gipakita sa Maong Salida ang extreme weather condition o kamahinungdanon sa paggamit sa renewable energy. It's based on the book written by Nobel laureate and former U.S. Vice President Al Gore, and that was made into movie in 2006. And Mitambong sa event si Senator Lauren Legarda, kinsa chairperson sa Senate Committee on Climate Change. Si Senator Legarda mao ang author sa kasagarang environmental law sa Pilipinas sama sa Clean Air Act ug Climate Change Act. Matod sa senator na iyang giauhag ang mga tao na ma-aware sa mga kausaban sa nasinati sa dagan sa panahon. Last April 22, 175 nations, including the Philippines, finally formally signed the Paris Agreement on Climate at the UN headquarters in New York. The agreement, in short, we need not depend on fossil fuel-based power. We need not invest in coal today and lock in the future. Alang sa Aksyon Bisaya, Kyla Estoya, News 5. Happy vibes lang dinhi sa TV5. Usa ka labing bagong earphones ang giingong mopadali sa pagipagstorya sa laing tao. Samtang nagpadayon ka sa imong paglibot suroy sa nagkaraiyang parte sa kalibutan. Gibansagan kining The Pilot, ang labing bagong nadiskubre nga gadget nga labing unang earphone sa tibuok kalibutan kung diin. Automatic kini nga mo translate sa mga pinulungang nadungog sa usa ka taong nagsulob ni ini. Ani ang detalye. Dali ra gamiton ang The Pilot. Kinahanglan narang isulob ang usa sa duha ka earphones samtang ang kapares ipasulob sa iyang kaistorya. Samtang nagigsulti, hubaron sa earphones sa laing pinulungan nga masabtan sa nagamit ni ini. Sigurado gyud nga di maglisod sa pakigistorya sa laing tao gikan sa laing nasod. And of course, mamahimo lamang kining posible kung konektado ang gadget sa internet. Ang gadget mo connect sa usa ka database sa internet aron mubad sa pinulungan ngadto sa laing sinultian nga masabtan sa imong kaistorya. Dili pa available sa publiko ang The Pilot earphones. Apan, gibana-bana nga mo kantidad kini og $300 o kung 13,000 pesos sa higayon nga ibaligya kini. Alang sa walay karapusang mga chika, umani ko ninyo matag alas 8 sa buntag, weekday sa Rated JP, sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Laucasera, ang author of the game, nagkarayon. Minsan, kung sino pa ang kalait-lait, siya pa ang may malakas na fighting spirit. Agay! Earphone translator. Amazing, no? So you can actually talk to all lain-lain na tao. I can talk to a Chinese and makasabot na sa akong Bisaya. Nada kay translation sa Bisaya, Glenn? That's what I want to know. Nay, kanaganing sa application niya na sa cellphone. Yeah, but I meant with the earphone. Nasa dayon, I'm sure. Okay, Bisaya na gud atong presidente. Bitaw. So ipang na nila. Talking about President, no? President Duterte has made so many pronouncements and in fact gisunod na karon sa atuang mga lokal nga kagamhanan. Yes, nga mo implement na sila og curfew. The curfew for the children. Ha? Ako, Glenn, actually I am agreeable to that. Oh. Because there are a lot
there are a lot of like not only libod suroy, even those younger ones, but with the that if you're with, I think manasad no, if you're with the parents, it should be an exemption because the parents after all should be the one na makabuot sa imong Kinahanglan children. i-mold man kunin nato atong Yes, mga batanon para mahimo nga maayo nga produkto gihimplo sa ato ang katilingban. Nya talking about that, good news, Attorney Georgia. What's the good news? Kay napulo ka mga estudyante gikan sa duha ka mga eskwelahan sa Dakbayan sa Subo ang nasulod sa top 10 sa licensure examinations alang sa pagka-certified public accountant. Ang resulta sa board exam gipagawas dayon human sa 5 ka adlaw. Ani ang report ni Zarlene Solon. Unong ka mga estudyante sa University of San Carlos ang nasulod sa top 10 sa board exam alang sa pagka-CPA. Samtang upat ka mga estudyanteng nasulod sa top 10 ang gikan sa University of San Jose Recoletos. Nag-top sa University of San Carlos mao si Tricia Claire Yu Cabanlit, Irvin Michael Bendulo Cavalida, Claire Monica Gaco Pilapil, Joshua Abundo Achivare, Mark Rafael Nazareno Ong, ug Sara Mansueto Balisakan. Samtang ang nasulod sa top 10 sa San Jose Recoletos mao sila JV Faust Bugtay Anga, Eliza K. Cadalin Torres, Shannon May Talabok Gokong ug Kenny Cheng Tagbiliran. 2,967 ka mga examinees ang mipasar gikan sa 6,925 nga mikuha sa board exam nga gipahinigayunan sa Manila, Baguio, Cagayan de Oro, Cebu, Davao, Iloilo ug Legazpi karong buwana. Alang sa Action Bisaya, Zarlene Solon, News 5. Congratulations sa ating mga bagong certified public accountants. Yes, congratulations to San Jose Recoletos and San Carlos and all the other Cebu schools most especially. Umawkad ka mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon o konkretong solusyon, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay di lang kutob sa balita, Action!